matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 9 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noni B, ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ulitaw gipusil patay sa Purok 7 Barangay Tambakan. Duha ka suspek sa pagpangawat dakpan sa Barangay Tambakan, nakuhaan pa og droga. Halfway house alang sa former rebels sa Tucoron. Sa kauluhan, Department of Agriculture nakatakdang ilusad ang transparency portal alang sa FMR project sa nasod. Albay Governor Rosal gipangandaman ang posibleng full-scale eruption sa Mayon Volcano. Sa gawa sa nasod, 40,000 ka mga katawhan na biktima sa gun violence kaniadtong tuig 2025. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka importanteng dapit sa Sikan Temple nakalutan sa kilid sa Western Wall. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, patay ang 28 anyos nga lalaki human gipusil sa Purok 7 Barangay Tambakan, sakop ni Dakbayan Siligan, alauna 50 kadlawon. Ang biktima na ilang si Mark Anthony Gurumba nga residente sa nasong dapit. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon, naghigda ang biktima sa iyang kwarto samtang nagdula og cellphone ang igagaw. Dihang adunay mitawag kaniya sa bintana. Sa dihang iyang gibuksan ang bintana, gipusil na kini sa makadaghang higayon nga mo'y hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Ang lawas sa biktima nakitaan nga nagbitay sa bintana, ang ulo nagatubang sa gawas og ang dugo nagtulo paingon sa yuta. Gilayong giproseso sa suko ang crime scene samtang ang intel operatives og SWAT team nagpadayon sa hot pursuit operation aron madakpan ang mga suspitsado. Dakpan sa mga operatiba sa Police Station 1 ang duha ka batan-on nga mga suspects pagpangawat sa usa ka tindahan sa Barangay Tibanga ning Dakbayan Siligan. Nadakpan sila sa gipahigayong follow-up operation sa mga pulis alas 12:15 sa nakalabayng hapon. Ang suspect na ilang si alias Peter, 17 anyos, residente sa Purok 1 Barangay Tambakan. Nakuhaan pa kini og usa ka pakete sa gituang Cebu. Samtang ang kauban nini nga si alias Jan, 18 anyos, residente sa Purok 8 Barangay Tambakan. Nakuhaan usab og kutsilyo. Miangkon ang mga suspect nga katulo na sila nadakpi sa kasong pagpangawat. Ana sila karon sa Police Station 1. Turn over sa Department of the Interior and Local Government Unit ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang tsike nga gamiton sa pagtukod og usa ka halfway house alang sa mga kanhi rebelde ubo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang tsike personal nga gidawat ni Mayor Frederick Siao. Apil kini sa mga lakang aron adunay luwas nga pasilidad ang mga kanhi rebelde sa ilaang pagbalik sa sabakan sa kagamanan o pag-integrate kanila sa komunidad. Dili lang kini usa ka pagtukod sa estruktura apan kini kabahin sa pagtukod sa kinabuhi sa pagpalig-on sa pundasyon sa usa ka nagkahiusang pag-uswag sa syudad.
ang samtang gidaig usab sa DILG Iligan ang commitment ni Mayor Siao og sa LGU Iligan sa pagpatuman nini nga programa. Sa kauluhan, plano sa Department of Agriculture nga ilusad ang makahuluganong lakang paingon sa mas taas nga level sa transparency ug accountability sa pamaagi sa paglusad og transparency portal nga pagatawgon nga FMR Watch. Sumala pa sa Department of Agriculture ang FMR Watch, usa ka platform nga magsilbing sentrong impormasyon alang sa tanang farm to market road project nga ipahigayon sa lain-laing bahin sa nasod isip pagpangandam sa formal nga paglusad. Gipasusi na sa Department of Agriculture, Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering ang beta version sa FMR Watch sa mga stakeholders o publiko. Katuyuan sa nasong lakang nga makakuha og feedback o masiguro ang kaandam sa portal ay kini hingpit nga gamiton sa pamaagi sa FMR Watch. Mamahimong madali alang sa publiko nga makita og masusi ang mahinungdanong detalye sa kada FMR project. Lakip sa detalye nini mao ang insaktong lokasyon sa proyekto, pangalan o kontratistang responsables paghimo, kinatibuk ang kantidad sa proyekto, pitsa kung kanusa kini gisugdan og ang kasamtangang accomplishment rate. Gipangandaman sa probinsya sa Albay ang posibilidad nga full-scale eruption sa bulkang Mayon ug ang mamahimong epekto nini sa mga katawhan sa nasoy nga probinsya. Sumalabak kang Albay Governor Noel Rosal, giandam na sa probinsya ang mamahimong buhaton o galing. Mukusog pa ang pag-alboroto sa bulkan. Lakip ang mas halapan nga evacuation kumpara sa kasamtangang ginahimo karon. Sa pagkakaron, sumala pa sa halos 3,000 mga tao ang inisyal nga gipabakwit apan kung musamot ang sitwasyon o ipataas ang alerto, posibleng moabot hangtod sa 70,000 ka mga tao ang ipahiklin. Katugbang niini mao ang pagpangita sa probinsya og tukmang lugar nga permanenteng mabalhinan sa mga residenteng padayon nga nanimuyo sa 6 ka kilometrong permanent danger zone, kauban ang pakigdialogo ngadto kanila nga biyaan na ang naasoing lugar. O karon sa balita sa gawas sa nasod gikataho sa Gun Violation Archive nga sa tuig 2025 adunay 40,000 ka mga katawhan sa nasod sa Amerika ang nabiktima sa gun violence. Kaniadtong niaging tuig nataho nga adunay 407 ka mga kaso sa mass shooting, 26,000 usa ka gatos ka mga nasamdan o 14,016 kon 14,600 ang mga nangamatay. Ang naasoing ihap wala giapil ang mga shooter nga maoy nagpasiugda sa naasoing gun-related crimes. Nataho usab nga adunay 24,000 ka mga katawhan ang namatay human nga gipusil ang kaugalingon. Kini nagpamatuod sa pagsaka sa gun violence crimes sa nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakalutan sa mga eksperto ang mga ritual bath nga natabunan kilid sa may Western Wall sa Jerusalem. Kini nga mga dapit na apil sa pagkaguba kaniadtong 70 AD, diin natabunan kini sa abo og mga bato nga niguba sa tibok templo. Ang naasong ritual bath nga ginganlan og misbe, usa ka importanteng lugar alang sa cleansing ritual nga mosulod sa templo sa Jerusalem. Ang misbe sa Second Temple nagkatag kini sa gawas sa templo diin haduol sa mga entry point. Sumala pa sa mga eksperto, kini ang naghatag og bag-ong marka diin ang Jerusalem. Giilang dili lamang kini ordinaryong dakbayan, kundi usa ka temple city sa kanhiayng mga panahon. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section o sa southern Luzon. Northeast monsoon makaapektar sa Luzon, easterlies usab ang makaapektar sa nasod, ilabi na sa Mindanao.
ang Bicol Region, Northern Samar, ubang bahin sa Eastern Visayas, Aurora, Bulacan, Laguna, Rizal, Quezon, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, ubang bahin sa Calabarzon, Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ug ubang bahin sa Nasod, ang makasidati paghihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, ilabi na sa pag-abot sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa shear line, easterlies o northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton musangko sa 27 degrees sentigrado. Ang adlaw misila kaganiya sa alas 6:24 ug mosahop unya sa alas 5:43 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.